Hello guys, mayong adlaw sa tanan. So nasa tela ang video guys. So ang kini nga video karon si Papa ni guys ang buhat og bukag basket nga kawayan ba. So ni guys maglipak na og kawayan si Papa guys. Sa gini madali ng trabaho aray. Mga pagkawayan gayon ilipak ko nimo. So mga na guys, nakikas na ang kawayan o sugdan ng lipak. Okay guys, so padayon na si Papa sa pag lipak sa kawayan ng pag bahin-bahin o ginagumay guys ba. Lipak sa Papa sa kawayan guys. Nagkaroon yung sa nagibuhat yan sa nagibuhat na batong nawi guys. Nawi may tawagan na ng batong ng basket. Kung mas naingon nilang nawi ko ng pangalan narin guys kung paksiyo ng iyang panit ba. Mas nindot na ng panit gamiton guys kay ligon manggod. So pag humanya o kuha sa panit guys, ang katong panit nga tinantang panipsan pag ito inanang pag ito kuhaan o kanaiyahang sa iyang lawas guys kuhaan pag ina para ang panit na lang ang nipis na din yung panit sa kawayan ba kay mas nindot man yung buhatong basket ang nipis kayo na panit kay dili kayo mga lente ba. Yaman na ang pinakasol din noon buhaton pero dipindi na po sa maanod na panipsa na gimayo ang lawi guys para nindot po lalahon na ng baton o basket. So maun niyang mga lipat padayon na hinuon o lawi ni Papa. Kana may hasol din noon guys pero naanad lang po si Papa kay mamaniyang na antiguhan po. Padayon lang sa pagpaksi guys sa panit sa kawayan si Papa yung parang buhat o binawi. Ang iyang ibuhat itong una guys wala kayo ka-video at bukag ito itong dako yung kasudlanan o kumpay sa baka ba kanang pa karon ayan sang buhaton basket nga anong paikluganan og manok. Ano kasi paikluganan og manok yung basket nga ginamit sa kawayan guys. So mo na ang nawi guys. 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. So nasa mga 30 ka nawi guys. So muna na yung ibuhat. Tapos nag-start na siya og buhat o basket. Naglalala na siya guys sa kawayan. Yes. Nilibog yun ni guys. Isa gini lalim pagbuhat anay kay kinahanglan ng sila dahil kusog ang pangusgan gini kinahanglan pasamad na ito ang delikado mo sila masamad sa nawi sa kawayan kay hait pa yan. Mauli ang starting sa pagbuhat o basket guys, basket nga kawayan. Kinahanglan gid og tanong mayo guys para makompresyon ang iyahang mga lungag ba kung maipit mayo ang kawayan ang nawi eh. So mga na guys yan siya og lugpit makalibo sa ginoon guys ng pagbuhat og basket.
guys, nagkuha sa papa og kanang para ibutan na sa tunga-tunga guys, para mo ipalig-on ining pilo dito para bukag. Tama na siyang basket. Butangan na siya og kawayan sa tunga-tunga guys, para may mo magsilbing guide, para dili siya mo makuan ba mapilo nga di ka mabaog. Mo na guys, butangan na og kawayan dyan sa tunga-tunga. Pag-X ang forma sa kawayan dyan sa tunga guys, para bali na dahil nagbaw sa para mahimo na siyang basket. Para nag-start mas papaog lala para mahimo na siyang basket guys. Kining butangan og X ng kawayan mo na siya ang pastada. So na start mas papaog buhat og suso para mapilo na siya, mabawag na mapadung sa para mahimo na siyang basket. Ayan guys, yan lang sa giloob pangusgan gini mo para makumpres yun ang iyang nawi. Kaya para mabawag na di hadapita, kaya para to start naman na para sa yalawas o para mapahimo na siyang basket. So guys, mga guys, ang mga sakatang dari hadapita suso na sana guys. Bali upat ka suso ni nga gibuhat ni papa ang basket. Hindi nakalindot sa basta nipis ang nawi, nalindot sa bang kawayan. Dili kayo mga lugti, kaya ang katumugong kawayan sa mga gulang na lugti naman kay bahi naman to siya. Kini nalindot ng kawayan na kuha ni papa parang kay linhod. So kini din guys ha, gibuhat ni papa nga basket. Morning pwede ni butangan o sa ibutang sa pangkusina o sa una sa mo pwede ni butangan o kanang napay ito bulad ng kinilo guys, mga butangan bulad hindi tayo. Pero kini karon pwede ni butangan, pwede sa nimo pa itlugan og manok kay na ka-ideas papa og buhat aning basket para itluganan og manok niya. Ang wala namang mga lukay diri guys, kay mga lukay diri na nga hawat-hawat mo itong pagbagyong audit kaya tumba man ang lubi man yung kasagaran mas pa pugaran og manok, mga lukay man gid, pero mas dali lagi ang lukay ga madunot malata man gud ang kining kawayan nga buhat og basket pwede ni kapila pa gamiton pa itlugan og manok, hapin kay ilisan og bunhokon, pwede ra kay kanama gini bunhok ng manok nga mangitlog, pwede ra ganggangon sa kayo dayon ano wag na tong bunhok niya o pwede ra ilisan og hapin pwede ilis-ilisan niya kapila pa magamit nindot kini pa itlog og manok ng basket nga gibuhat ni papa guys yan. Mga idea ni papa kay mao man sa niyang gibuhat nga paitluganan sa ihang mga manok. Nga samta ako samtang nagtan-aw ko nga nagbuhat sa papa guys, nakaana ko lisod-lisod sa gid kay makalibog nga sa Ginoo tan-aw ni gibuhat ni papa nga pagbuhat og basket yan. Ang usasab sa nakahasol kay pagpanguha og kawayan ni kini pagbuhat aning nawi. Kinahanglan mo gini mo panipson ng mayan ng nawi para nindot kayo mga magbuhat sa basket. So mauna nga guys, singarin lang na o tuyok-tuyok hantod nga abutog mga upat siguro ka nawi mabutangan na guys niya na forma guys yung basket sa panang yung gilamon kung mabutangan lang upat ka nawi nga patuyok sa iyang lawas.
guys, so mauna nabot na upat kat karoon ang nawi. So mag-start na si Papa o lock na guys. Iyahan na ng ilak ang sa ibabaw na part. Ay na. Sakto naman ang gilamon sa basket para paitlogan o manong, pero nasa kailaing gamitan guys ang gusto ko lula pwede na sa nyo patasan, depende na sa gilamon. Kanyang gibuhat ni Papa ipaitlogan naman yung manok mo niya ang iyahang gilamon, sakto-sakto lang sa nga ang manok makaitlog ani nga gilamon na. Depende na po sa hapin na po na Jason. Mga guys, padayon na sa pag-lock si Papa sa ibabaw nga bahin. Ipang pilo na niya ang nasa ibabaw guys. Naglag ang pitas nga sa bahay guys, kanang pagparo karo mo dire ko sa pikas nga around ang ilak na sab guys, kay bali-bali mo nag-ex mo ang purma sa yang nawi lock sa pikas nga side around pa counterclockwise nga karon around sa pa clockwise ang pag-lock. So depende nag-asay unahon og lock niyo guys kung ganahan sad mo magbuhat og basket kung mag-practice pero sa mga makamauna mo buhat og basket guys, dali ra kaayo. Ako samtang nagtanaw guys, nakaingon ko lisod pero makatulong lang sa practice ng kanilang yung pagbuhat lang sa nawi guys. So pag hanggang saan kayo makasama diya sa ating pagbuhat ng basket kay hait man ang kawayan guys kaniyang nawi. Yan guys, so muna ang pag-lock isulok diha para dili na gid makabuhi. Yan guys, nalang sa pangusgan sa gyud kayo para maingat kay dahil mo sa ning ilak ang kawayan tayanan sa malunti ang ranyo sa nipis nga nawin niya. Dili kay gulang nga kawayan ang gamitan, dili mulugti ang dili bali-bali ba. So hapit na mahuman og lag sa Papa guys niya kan ako na nagkaroon paghuman ani ako nang ipakita ang mga uban pang nahuman ni Papa na basket guys. Daghan na sa siya na humagi ang uban sa mga nahuman na say ipalit na po. Sila mo siganahan mo tanaw guys, makauyon sa kay paitlugan lang po sila mga manok palit sa kabuok may lang guys pang palit o bugas. Okay. Kako na kaigtabang guys ha. Doon na lang ka nawi ang habiling guys. So ato may ginahaman ang basket kami na lang kulang. May kayong pagka-lock guys, limpyo sa kayong pagka-lock guys. Nilagay ito na ba?
basket na last na lang yung lock. May panglugpit-lugpit ang mga tumoy dito. So ano ni guys ang buhat na basket. So ano mga nang siwil ya guys, pangputlo na lang na guys. Ano na yung buhat na basket guys. Ano na yung ilamon. So nindot na kipitluganan ng manok. Ano na yung sa ibabaw nga part ng ilak. Ano yan sa kiling guys. Saktor sa kayang idakon sa yang mata ba. Di sa ang lalim ang magbuhat ubas kay sa mo yung giingon na grabe kaho ka ng kawayan. Di-ex mo lang gihimong i-guide. Para di siya mo bawog. Para lapad lang siya pero mo. So mo ni guys, ang uban nga nabuhat ni Papa guys. Okay guys, so mao na ang akong video karon guys. Ang pagbuhat og basket ni Papa nga pitluganan og manok. Pagres butangan og bisong sang butang bitayon lang para dili sungkagon sa iring. So daghang salamat sa iyong pagtan-aw sa akong video guys. So sa mga bago sa akong channel, please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa sunod ko pang mga videos. Daghang kayong salamat guys. So amping tatanonay. God bless us always. Mao ni guys ang ubang humang basket ni Papa. Detail lang rin sa karsada. Bye bye guys. Amping kanunay.